Joining now at this particular juncture, Megala. Higala na kuning taga Davao. Now he is Executive Director of the National Commission on Culture and the Arts. I'm referring to Executive Director Oscar Oka Kasaysay. Director, maayong buntag ka. Good morning. Yes, ay maayong buntag. Maulan din ni karon sa kauluan, no? Sa Manila. Allah. Ay iba din na siya po'y bagyo. Oo. So maayong buntag o happy kadayawan sa tanang mga tigpamina nato dinin sa DSCC. Yes. O maayong buntag, John. Salamat yes, kayo. Salamat. Salamat kayo ka. Director, mangutan ako. Kitang mga taga Davao, of course, doot sa atong dughan ginang proud yuta sa Davao. Pero refresh lang nato. What is it that should make us truly proud as Davaoenos, Director Oka? Yes, siyempre, unang-una, laki yun ang Davaoenos, no? Like yun. Dumalag sa Dapi-Dapi. Unang-una, labi na kung kadayawan, tinimanggod ang isa ka kultural na celebration na laki sa mga festival sa tibuok nasod. Kaya ang uban, nag-celebrate tungod sa naka-religious space. No? Makita nato ang ilang pagka-religyoso, piyesta din sa pag-alaga din sa ilang tinuhuan. Pero ang ato amang nag-celebrate kita ang festival sa kadayawan tungod atong ipagsibaw o atong yung ipasidungog ang ato ang kagikan, lumadlong kagikan. No, ang culture and heritage of Davaoenos, we are proud na kita ginaingon na melting pot na aduna na kita yung mga 11 na mga nagkalain-lain katawahan din na sa siyudad sa Davao. Kung maskit man naglahi man ang atong pinatuuhan, lahi-lahi ang atong kinaiya, lahi-lahi ang atong mga dawi, pero nagpabiling gyapon kita, nagkaiusag gyapon kita. Oo. So mao nang proud yun ko, si Pilipino, kay magkaiusag yun kita okay sa usa ka maayong tumong. Yun. Kaya, ato pong ginaselebrate during kadayawan, ang ato ang the bountiness of Davao, no? Ginaingon kita na food, we are the food basket, the fruit basket, o binagid na ito, matagamtaman. No? Ang kinaiyan, hanga diin, daghan yun ginahatag sa tua. Okay. Ang mga prutas, yes, o ang mga bunga, sa mga kakago, o ka, ginaingon na itong mga pagkakugihan sa Davaoenos. Okay. So makitaan din natin sa kadayawan. Okay. So that makes us proud. Yes. Yes, Jim. Unsay papel, Director Oscar Oka, sa kultura diha sa pag-shape, pag-develop, in our case, for Davao City, how important is culture? Yes, kung maingon magkita kultura, Jun, kini ang the identity, no? Morning ato ang pag-ila nato sa atong kaugalingon. Maukini ang atong kaugalian, maukini ang atong pinikunuan, ug maukini ang ato ang ginahimo sa inadlaw adlaw. So, ang kultura shape us good of who we are because of ang atong kasaysayan, ang ato ang nakaugat yun no, sa ato ang kasing-kasing o panguna-una na kung unsa man kita tungod kini sa ato ang kultura. So kung dili mo nang kung moingon kita na ang kung dili kita in tune with our culture and heritage and our history, di gyud na to mailhan kung asa ta padulong. Dili like ta wala ta kabalo gura ta tawo nga galakaw nga way ulo ug way kasing-kasing kay di na to mabati kung unsa ba gyud ang ato ang gusto sa atong kasing-kasing ug panguna-una. So no, nang culture is very important in our daily lives. Iyan. No, mao na maingon nato na magmalampuson ang ubang mga nasod sa kalibutan tungod kay grabe gyud ang ilang paghangok, ang pag-embrace nila o pagsabot sa ilang kagikan ug ang ilang kultura. Yes. So mao nang the Japanese are so very in line with their culture, that is why di ba masigid nato klaro sa ila kung asa sila padulo. Oh, the Koreans, di ba? The Koreans. Oh, Koreans. No? Pero kita, because of very open ta, nasakop kita sa panahon sa Kastila, sa panahon sa Amerikano, sa panahon sa Apo, walang
kita kan nasa agta ang culture and the history and our part. Yes. So mo nang medyo dakong problema na to. Yes. Mo nang dakong trabaho na mag-commission with you. I would understand. Push forward and promote and let the every citizen of the Philippines understand and embrace our culture and history. Ayan. Okay, I wish we have longer time, pero we would like to invite you, Director Oka. Please be one of our panelists when we conduct our live coverage on the 19th sa Indak-Indak sa Kadayo. Would you be free on that day, sir? Yes. Okay. Ako kaya kong pasalamat, dungog, nang maimbita. And besides, I will be in Davao City. Ah, okay. The MCCA will celebrate with the Davao City. Wow, please. And napod may kaugalingong mga activities and events. Yeah, hala. And invited yun po ni Mayor Basque to celebrate. Yes, if you can find time, please drop by the station. Yes, very much welcome. I-check lang ko yun kung unsang oras para makaabot ko din ang makahisgot sa tagal o mapromote ko na ako. Sure. Dinis NCC. Kadaghan ng utana nako, Director Oka, ingon nila sa Cebu manggod ginabalyo nila ng mga ancestral home sa Davao. Asa na doon mga ancestral home? Yes, actually nagtaging nami karon. Tagging na. Very good. Yes, and we are identified. Ubat ba mo kabalo ang daghang kaayong mga hinimo din sa atong national artist for architecture. Si Leandro Luxin, no? Inila na siya, mo na siya naghimot sa CCP, sa Pocard Theater, and sa PICC, na ang unang niya mga gihimot din na is Ilado Caayo, ang Waterfront Hotel, kung ang katong Old Airport. Siya ang architect, ana. Niya mo nang among gusto karon magbalik mo din na karon next week, kaug. Basig di lang ko kauban, pero ang among staff will be discussing it. Ang gustong i-rehistro na usakakwa na siya important sign. Cultural property. Yan. Okay. Na-adunan sa Davao City. Yes. Okay. See you on the 19th, Director Oka. Salamat kayo. Yes. Lagang kayong salamat. Wa lagi oras. May buntag grapi kagayawan sa tansanan ko. Salamat kayo. Executive Director Oscar Oka Kasaysay of the National Commission on Culture and the Arts.